RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ana, 35 anyos, minyo, wa mi anak, apan naami gisagop. Taga Inayawan, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among panagbuwag sa akong bana. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Magbuwag na tariko. Unsa? Ganun magbuwag man ta? Basta, dili na ko happy aning atong pagpuyo. Sige na lang kang way panahon na ako permi ug sa atong anak. Usa ko nang gipanulot nimo. Unsa di nga panahon ang imong gipangita? Natuwa man ko pirmi sa trabaho. O ang kuno nako. Nga nag-uli nako, kapoy na kay ko. Mauna diha. Nya, Pero dili na nimo ang ikatarungan nako. Bisag unsa pa unta nimo ka busy, kinahanglan may time ka namo ni Inday. Kay bisan og sinagupan na nato siya, anak gihapon na nato. Pero asa man ka kun may activity ang bata sa eskwelahan, be? ana sad uy. Duty taon ko ana uy. Ikapoy na ko niyong katarungan, uy, Rico. Maong mas maayo pa, magbuwag na lang ta. Mo ba? Dili ka tungod na sa imong kachat-chat karon? Naunsa ka diha? Nagtuo kang ako mahibaw? Nga kunwa ako din sa bahay. Doon na sa kay kachat-chat niya sa imong cellphone? Rico, Ana-ana lang pagkatarungan. Nga may lain ka nagkachat-chat. Dili kay pasagil pa nimo nako. O sige, mo kayo mong gusto. Nga magbuwag ta. O di, magbuwag. napak na nimo tanan nimong gamit, Inday. Oh, ma. Asa di ay to? Kuyog si Papa? Danon din ni mga bata. Ang. Lain si kay gibili na ko nimo. Doon naman kay trabaho. Asa din nimo ipabili ng bata? Di arin ako. O, ikaw. Mingaw na niya ako sa bata. Mabisita ra siya kung gusto nimo, Rico. Inday ta na. Oh, tuod di ay. Kung moabot ang time nga makakita ta og bag-ong karelasyon,
Wa na tayo hilabtanay ha. Og ako mismo ang mulihok para sa atong annulment. Ana. Uy, naunsa man in taon mo, ana. Ganong nagbuwag-buwag man in taon mo, uy. Karon na hinuon nga nagdesisyon mo nga man nagupog bata. Ma, wa na ko'y gugma ni Rico. Lain kaayo nga ipadayon mi nga magtipon lang gihapon, nya wa na ko'y gugma niya. Pero kasado mo. Dakong sayop ning gibuhat ni mo, ana. Ma, ang kuno na ko nga adto nga time, may katchat-chat gid ko. Na-fall ko niya kay mas may time pa man hinuon siya nako nga tuwa siya sa layo kaysa akong bana nga naaraunta sa akong duol. Ang akong bana manggod, murag way pakialam nako. Dili na mag-check nako, dili mabalaka nako. Murag baliwa na lang ko niya. Maong na-fall out of love na gyud ko niya. Sukad sa among panagbuwag, wa na gyud hinuon siya magsamok-samok pa nako. Pero, after 3 years, kalit siyang nag-message na ko. Unya, Unsay giingong Rico? nangutan na bahin sa among annulment. Unsa? Pagbuwag manggod na mo, ma. Ako may niingon niya nga ako'y mo-file og annulment sa among kasal. Ay, Ginoo ko. Dayon non gyuday na ninyo? Oh, kaya nga no di ay, ma. Wa na ba lang yo'y bilin ninyo ang kasagrados kaminyoon, ana? Nga sa ingon ana lang kasayon, sa kagamay sa hinungdan, magbuwag-buwag o magpaanol pagyud mo sa inyong kasal. Kuan manggod, ma. Pareho na manggod ming wa na'y kugma sa usag-usa. Ay sos, ipadaple ng inyong mga garbong kahiubos, oy. Hatagin ninyong bili ang kaminyoon ug ang inyong anak. Nanon niya, unsa may akong isulti ni Rico, ma. Ay, na, oy, nga mag-uli na lang mo, o di na magpaanol. Unsa? Rick, ngano ni katawa ka? Una, ikaw ang nakigbuwag na ako, ana. Ikaw ang bibiya na ako. Ikaw ang midesisyon. Gawa na ta hilabtanay. Nga magpaanol na ta. Karon nga pangitaan ta ka ng annulment sa atong kasal, magiguli ka na nako. Katawanan! Rick, seryoso ko. Andam kong makikuli nimo ug magsugod ta sa uno tungod sa atong anak. Uy, paminaw Tulo ka tuig kami labay na. Humanta magbuwag. Ug siguro, dawat na sa atong adopted nga ingon ini na kita. Ug dili na ko pwede makiguli pa nimo. Kay wa na ko mahigugma nimo. Nakabati ka? Wa na ko mahigugma nimo. Ug may lain akong gigugma. Ug siya ang gusto na ko pakaslan. Ikihati ka. Kay may lain ka na kalivin. Saba niya Di na ko magiguli nimo. Bisan ipapriso pa ko nimo, Hana. Di basta magbalipayon ba? Ha? Dili magbalipayon ng atong pagpuyo. Kay wala matay gugma sa usag-usa. Rico! Giprangkahan ko sa akong bana nga wa na gyud siya gugma nako. Aw, ingon man sad ko. Pero tungod sa tambag lagi sa akong inahan o tungod sa among adopted, gusto ko makiguli niya. O ang akong mga pangutana mao kining musunod o ng pangutana. Nagbuwag mi sa akong bana. Makagukod ba ko niya bisan ako'y nag-decide sa una nga makigbuwag niya? Ikaduhang pangutana.
Mahimo ba nako siyang kasuhan o ang iyang babay nga iyang ka-live-in bisag sud sa tulo ka tuig nga wa na mi magkontakay pa? Ikatulong pangutana, kung pakasuhan ako sila, unya kay ako may nakigbuwag niya, dawaton ka sa korte ang akong apila? Ikaw pa itong katapusang pangutana, do na mi adopted. Sukad nga niadto siya sa laing dapit, wa na siya musuporta sa bata. Mahimo ba nako siyang obligahon og pasustinto bisan og adopted lang namo ang bata? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ana. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, emotional nga mga pangutana, ang mga gibiyaan na sakitan, na hurt, na unseen, giblock, o unsa ba, gibiyaan, agoy, gigos, unsa pa na dinha, ang wa na dayon, kay wa mo pirmag prenuptial agreement, agoy, mabiya Alonso mantaan ni, ug ngano mang yun ng mga prenup ba, hay, kagool, ay sige na lang, ipadana bi, inyong suwat, ato na lang ng storyahan, magchika na lang ta dinhi, ipadang inyong suwat bi, suliran_612@yahoo.com, email address na siya ha, or pwede nato ipadala sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang mga nagpadana, guys, di man lood, patience is a virtue, paabot-paabot na gamay, no? Kay, huy, hilabing daghan na ginamong madawat nga suwat gyud no? Unya, usahay masaag pa. Mapunta sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account. Di ra ba may pwedeng makatubag ana? Uy, so please ipadana didto. Sa kini ang akong suliran, official writers page. And thank you kaayo sa mga nag-like ug nag-follow nako sa Elaine Tantengco Bathan. But please, na ako'y lain nga official page, attorney, na ATTY, Attorney Elaine Tantengco Bathan. Big thank you, dakong pasalamat namo sa mga nag-like, nag-follow ug naminaw nato sa ato ang mga online platforms sa YouTube ug Facebook. And punto legal man ta karong adlaw from Cebu City, ang ato ang letter sender taga Inayawan, Barangay Captain Kirk Repolyo, nga ako ang estudyante na good friend already. One of the most helpful, most active students when he was still a law student sa University of San Jose Recoletos. Kauban, no? Daghan kay ni sila ni Attorney Jed Lasaga, no? Ni Roland Lastimosa, kani silang Bjorn Lesaka, si Attorney J, no? Jerhaine, sus, mga palangga, kay ni nako sila. Garbo, kay ni nako sila, kay active, kay ni law school sa una. Wa, dyan kumatinga, nga kani si kanang Kirk, na himong kapitan sa Inayawan, and he is doing very good, as barangay captain. So, hello, and more power to my beloved barangay captain sa Inayawan, Cebu City, ug ato mga avid listeners din ha. Of course, si Rene, ning suwat ni, si Ana ang ato ang letter sender. Ang narinig ko taon to, Rene Obra, gimingaw ko ni mo, Dok. Si Ana is 35 years old, pero wa ni sila'y anak na ay gisagop nga bata kani sila. No? Si Ana o iyahang bana kato si Rico. No? Pero nagbuwag man sila sa ato ang drama. No? Wa nagkasinabot. So anyway, ibiyaan siya, kay gainan siya nga di naksikal love. Way, batasan! Anyway, unang pangutana, nagbuwag mis akong bana. Makagukod pa ba ko niya bisan ako'y nag-decide sa una nga makigbuwag niya? Ngano mo gukod man ka? Unsa may imuha pang igukod? Unsa may imuhang gigukod? Kay di ba ikaw man tuod? Of course, makaingon dyan siya wala ko'y gugman nimo kay 3 years na may nilabay, no? Unya, unsa pa may imuhang igukod niya? Mo gini ako ang pangutana nga ikaw man ang unang ning biya, no? Kanang murag nalibog ko nimo ana, kanang nagchat-chat ka og lain na full kaniya unya kaysa simuhang bana na wag tangka unya ning balik ka. Mo gini ako to ang klaruhon ha nga kanang imo siyang ikiha nagdalibog ko nimo girl.
kanang ngano mo gukod pa man ka, of course na siya ka-live-in, you will expect that the person will also move on after those times nga nibiya ka. So, well, tubagon ti ka legally kung nagpuyo gyud sila as husband and wife. Well, sa balaod, okay, hatagan ti ka sa balaod, yes, no? Kay that can also be a case for concubinage. Posibleng concubinage, no? Nga makiha ka, diha dapita. Pero why? For what? Nga ikaw may una. Why can't you leave Rico in peace? Ayaw nag-ipamugos. Ay nag-ipamugos, girl. Kaya kami nag-una-una. Ikaduhang pangutana, pwede ba nako siyang kasuhan o iyang babae, nga iyang ka-live-in? Bisan sulod sa katulog katuig nga wala na may magkontak kay pa. Well, I will tell you, mingon gyapon ko, yes, legally. Pero mangutana jud ko nimo, why will you do that? Ngano man, nga imo man siyang giunang pasakitan, ikaw may unang ning biya. Di ba, posible po ba yung sumbalikan ka? Nga naa kay lain, ay pagkapagingon ana, posible. Pwede pa ba yagyud gihapon? So muna, malibog ko ni mo, day. Nibiya ka, nibalik ka, dili na pwede. Ayaw, you cannot blame Rico. Nga mangita pug lain, ganang ikarita mo po kag lain. Kalibutan ba niya mo balik pa kam sa magpaabot siya nimo? Di ba? Sumurang, di ko kauyon sa imong plano. Wa ko ganahe. Ikatulong pangutana. Kung pakasuhan nako sila, unya kay ako may nakigbuwag niya, dawaton ka sa korte ang akong apila, mo na dinha. Ani lang, he who goes to court must do so with clean hands. Maski pag in English na, pwede na ito minasayon, ang muadtos korte, mangayog relibos korte, magpalaban korte, dapat also inosente, limpyog kamot. Pakit ako sa imong hands, be. Ana, dili man girl, lahi man, di man day, sumurag ka ng, Dili siguro kay ko mo panig ni mo dihang dapita kanang di ko ganahan. Ikaupat o katapusang pangutana do na may adopted. Sukad nga ni adto siya sa laing dapit, wala na siya magsuporta sa bata. Pwede ba nako siyang obligahon pagsustinto bisan og adopted lang namo ang bata? Okay, let me ask you, what did you mean by adopted? Legally adopted gani, it means to say ning agita sa proseso nga gimando sa balaod sa pag-adopt og usa ka bata, unya ang ending ani kung nag-grant og nasunod nato ang proseso sa pag-adopt, then ang bata, ang iyahang birth certificate, ang mugawas iniguha nato, ikaw ug ang imuhang bana ang ginikanan. In that case, my answer will be yes. Pwede ka mugukod legally. Pero kung pananglitan gani, wa na mailihok inyuhang papilis, pwede lang kang muapilar niya, musulti nga, uy, ato bangya gihaponing bata. Di na to anginon, ang ato ang giadap, kung wa na ta nagkauyon, mahimo ba nga musuporta po ka sa bata? Kay ato maning giadap katong panahon nga okay pa ta. Nga wa pa ko mubiya nimo, nga wa pa ka ni fall out of love, di ba? So, kana dinha dapita. So, I have to check ako wa man ko kakita sa papers and I'm not too familiar whether or not na kompleto ba nato ang legal adoption. But I hope, no, mahusay or mahiluna lang ka, ana. Ako yung advice nimo ay na lang kagilabtis rin ni day. Pasag din na lang, arin lang tak. So, support sa bata, sige go. Pero, kung malipayo na siya, be happy na lang. Unless, no, si Rene mismo maingon nga na po ko'y feelings nimo, pero be fair also, no, to him. Ayaw po siyang ikiha just because di na siya nimo timani, ikay unang nipasakit, ikay unang nakasala, ikay unang nibiya, no? So, if she had, sa itong salida sa una, guys, you had me at my best. She had me at my worst, no? And you chose to say goodbye. Pak! Kalimot ko nga, basta John Lloyd to, di ba? Muna istorya daring dapita. Muna imuhang salida, day. Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhiga pon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.